lagi daw siya tasa na ako, pasuglan. Ay, kaguha na si Lupin. Ay, kaysa Ay, naman. kaysa kadalag bugas. Tasa man daw yan. Si Kuan, Maylin. 1 kilo. Ay, kang imi na, oy. Oh. Kilisan man Kuning, yan. nakatag na kuha na. Ama si May. Angay na May. Si Kuan. Si ano ingredients sa amo ang isa ka kalderong champurado. Si cowbell. Oy, sagun Si na, condensed milk. Si jersey. Og unlimited central. Wow. Good morning guys. Good morning everyone. Magluto ni og champurado. Okay? Sa ulan hal. Lata na siya. May nalagkulang. Oh. Oh. Tablia, ginunod na ang cocoa powder. Cocoa powder donated by me. Me and kisa pa. Aprihan na to, aprihan. Ato isakol dito. Eh, ato i-flex na be kinsay brana na be kay basig swelduan ta na. Don, Pipi, Tablia, sekreto sa among champurado. Kaganta na sponsor ta. Apilon to kwan, to problema. Uta ka sila. Oh, gunting din ta to ron sayon ra. Oh, kay perting inita. Aunya na sila pakano. Okay, para makuha ng katamis. Hi! Hi sa vlog. Hi! I'm Badudin. Nakalaag. Hi! Bye-bye. Bye-bye. Tay! Good morning. Good morning. Tay! Ay, ayaw lang sa putay bata, no? Waman si... Ay, puli-puli na silang kulot. O wala si kulot, si Dudin. Kulot kayo. Unalan to si kulot nga. Tikyop lang to. Yo, dira kay kalit lang. Namin nagluto dana kay ulan. Talitihi. Asa ka? Ang unsa? Isa kayo na, naprabay gata. Na daw na sintral. Ang asukal ba? Naprabay gata. Sami ka kayo na. Sami ka para Champurado sa maulanon nga buntag para sa mga mama ug sa mga bata. Mura siya na kumita. Dito sila ay maunta ba. Ito na nga among champurado isa ka kaldirong dako kaayo. Sige, hukad na mo sa inyong mga plato. Ayaw. Ang mga bata unya pa man sila. Para mabuglo ba? Ilain dahil. Dahil ang problema asa itongtong. Ayaw ka. Anya na ulahin. Oh, luto na pero ang mama sa unay mukaon. Kay init kay makasala tag bata. Be. Lugaw kay kunti ilmay muranggi. Nalang tikid sakay man. Lagi. Liya, kay wala pa. Init init. Kay upayan nyo, kay upaya na. Queen, kaya Queen. Ala! Amta. Wait, naman sa kapitan. Dito magsamok-samok na po yung mga Sing ba, sing. Kanta. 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 La la la. Wala, Bel.
Annabelle, i-request mo, ikaw mo yung nana. Hi! Hi sa vlog. Hi! I'm Badudin. Kalaag. Hi! Bye-bye. Bye-bye. Tay! Good morning. Tara! Good morning. Tay!